The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone sa atong mga subscribers, ug welcome no sa atong adlaw-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Og niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og The Bride of Christ, ang pangasawunon ni Kristo. Okay, dito maglangan alang kanimo nga magtutuo, gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo may balik ngadto sa iyang pagkigambitahe sa Dios. Panalang kanimo dili pa magtotoo, it is faith alone in Christ alone. Mao na ang imong buhaton. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay. Sa waydangan, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon atong giingon kanimo nga ayaw na kabalaka, don't be troubled, ingon nga magtotoo. Kay giingon bitaw sa pulo sa Dios, let not your heart be troubled, I'm going to prepare. Magandam ako og dapit anang kaninyo, and I will come again and receive you to myself. The Lord will descend from heaven. It's the Lord. Dili ni manulunda o anghel, not a host of angels. It's the Lord Himself, mismo ang Ginoo. Now, this is not the Lord coming with 10,000 times, 10,000 in judgment on the world and the establishment of His kingdom. Dili. This is the Lord, kini maong Ginoo, coming personally. It is the Lord Himself. Okay? This is in contrast to Matthew chapter 13, wherein the coming of the Lord in judgment, the angels are the reapers. Mainungdan kasi Jesus diha sa mga buhat kapitulo 1 versikulo 11 nga diin ang iyang mga disipulo mihangad dito sa panganod niya itong pagkayap ni Ginoong Hesus nga gaingon diha sa versikulo 11, which also said, ye men of Galilee, why stand ye gazing up into heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall so come in like manner as ye have seen Him go into heaven. He has gone away. How did He go away? In the clouds. Diya sa kapanganuran. That's exactly how He is going to come back. Inyong nakita siya nga mibiya, you will see Him return. You will meet Him. He will descend from heaven. Mao kanay iyang gigikanan. That's where He has been. There's Juan 14. He's coming down. Manaog kini siya. Aron sa pagkuha kanato, nato bang mga magtotoo, og dadon kita niya ngadto sa langit. That is the grandeur sa maong hitabo. Maka ba matikod niya na? The Lord Himself shall descend from heaven with a what? With a shout, syagit, singgit, a keluzma,
Kining kilusma, this is a word of command, authority, urgency. It is a kind of military term. You would use it to suddenly and forcefully call the troops from being at ease to what? To attention. Okay? Now, back into your ranks. Get it into position. It means to stand up and get in line. Mo ginabot pasabot. Mo ka na ang tawag. That's the call. Get ready. Okay? Diyan sa Salmo 47, kini usa ka millennial psalm ni. We read, "Oh, clap your hands, all ye people, shout unto God with a voice of triumph." Now, here, he comes down. This is the call to the dead to rise. Tawag kini niadtong mga patay sa pagbangon. Sort of like, Lazarus, come forth or come out. Diha. Ang tanang mga kalag didto sa langit are joined. Tapuon kini sila, usahon kini sila, joined to the bodies. Ang uban, ikaslubnganan, ang uban gikan sa dagat, they're all, sa tanan, joined together. Tiyaw mo na sa kulbahinam nini. This is the power that Jesus claimed diya sa John chapter 5 sa iyang pag-iingon. He has the power of life. The resurrection of life. This is the resurrection. Mo kini ang pagkabanhaw sa kinabuhi. Now, there is also the voice of an archangel actually. This is without a parallel in Scripture. By the way, okay? Now, the only mention ug usa ka arkanghel mo kini dinhi ug dito sa Jude chapter 9 nga si Michael. Kini usa ka arkanghel, archangel. Could be Michael, as he is identified with such a resurrection for Israel in Daniel 12, which comes later at the end of the day of the Lord. Now, kung kinsa manugaling kining mao nga arkanghel, he had his voice to the voice of the Lord himself. Ug niya, ani ang trumpet of God, budyong o trumpita sa Dios. O, by the way, doon ako'y correction jutay, no? Kagahapon, naghisgot man ta sa, diha may itong gisgutan, may tungod sa first, akong giingon was 1 Timothy 5:9. No, correction, it was 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Nanaka na yun, for God hath not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Verse 10, who died for us, that whether we wake or sleep, we should live together with him. He thought he might die. He thought Christ might come, but he did not. Nakinig-nagisgot may tungkol ni Pablo. He might live until Christ comes. He might die. Wa siya may baon ni, he did not know. Nag-ingon siya nga to Philippians in chapter 1, O Christ shall be exalted in my body, whether by life or by death. Unya nag-ingon diha, for to me to live is Christ, and to die is what? Gain. A profit. Ganansya. Bala na mga Diyos, salamat nining grasya. Among ipahimuslan pag tuon sa imong pulong. Pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanang grasya, O Diyos. Dada kami pagbalik ugma, no kami makapadayon ning among pagtuon sa imong pulong, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen.